Anya laki din! Oh, anyatim ako ng pare. Isardin ko na ito yung motor ko. Ta dumagasta pa yung ag-video, okay? Ay sa atin paray. So manin nagastos. Sika ka di ba? Kano kasuswildo tayo? Sika pa mo alakay abaro tinakuripot. Ano makikigyan iti balay ko ni Milben? Ha? Ni Birbeng? Saan ka nga iso na ito tay kaanak ka mga ibagbagam anang itara iti babae? Iso. Pinagyan ko ni iti balay ka. Imbag lang adakat kadwa. Kaya mo sa pare, pati iti pamilya na agigyan iti balay mo. Kuwen na. Diyay misis na. Kuwen dyan may sanga anak da. Ay kayo nasaya at dakad kadwang pare. Ni Milben ita na, ti mapanagmulmulay di bangkag ka. Isaw, tigas gastusak ita. Ay, kung ako man lumaawis ka amapan aginom. Saan? Next time ton, pare. Kasta manan timbagam ideng. Ay, nako. Naghiga ka lagi din ayang awisan. Simmangput kagaya man, Uncle. Kasagsangput ka, ni Milben nga ay. At dapay lang ang ijay bangkag, Madamdama pa yung agawin. Di ka nagluto iti si Dain, tada ginatang ko si Dain alitsyon. Wow! Lechon na talaga, Uncle. Ag si datay mo't iti na imasag paminsan. Kakaisuna kasuswildok ita. Sige, Uncle. Isaganak tilamisaan. Amok amabisin kayon. Ay, uwin. Huston to intun sumangpot ni Milben. Ayun kayang, Uncle. Amuyo ka di nga adda baro akaro ba tayo? Nay, adaya. Uy, isuda ka no ti agrenta dita boarding house dita likod ti balay. Ay, gat na saya ta. Tapno da aglinis-linis dita arubayan na dayta a boarding house. Tanay. Nagrugit. Nabsuga kanggal. Lechon ko naman, disinda tayo. Kumusta ka di bangkag ka, kanakan? Nagmamayat iti mula ka na tayo kanggal. Umay munto kami bisita na. Kag mamasangsangon ti bumisita di bangkag ta nagadumot ti trabaho. Imbag nga ron, tada kang agtrab-trabaho ita ijay. Ayun gaya manggal. Nakitam ka din dagiti baro akaro ba tayo? Tada nga ron imbaga ni bakit mo. Ganda ka no baro akaro ba tayo? Agina ka naman. Sapay kumaa, tasan akas ka dagiti napalpalabas akaro ba? Adi damo ti aglinis. Ay, naimbag abigat. Umayak man bangtad iti pansit nga inluto. Thank you, Manang. Martina latan, tiyawag mo kanyak. Ay, Manang Martina, si kajay baro a border da dita kaaro ba? Wan, dua kami iti anak ko. Ay, katuman nagkaamanang. Saanan? Umay ko lang itaday ti pansit. Sigurado anaimas da ito, Manang, tanapudot pa. Siyak ti paraluto ije restaurant, ije ile. Ije kurbaan ngay amis mo, amom tajay. Katno ijay ti pangpanganan mikin nila kay kuno agpaili kami. Di dak makikita, taadak lang ije kusina. Angam numapan kayo, ibagayo lang tinagan ko. Tapno maka-discount kayo. Ay na, nagmayatin no kastamanang. O sige thank you dito'y pansit. Pare, nagkita kayo ka din. Igiintid ko akatikspit mo. Diyak pa yung text. Tapos nga, kung ako man magbirbiro ka iti babae ng agbaling asawa. Kadayo mo ti ayan na. Agasang may ta ijay Canada. Ora at Pilipina, taga iti Pangasinan. Kaya't ko adya asidag. Ang mamat adyak mapanawan di balay kendaga. Ya po pare, kasano ka nga ron ang makaasawa no kasta. Lagi-lagi pa, adandanikan ang balen a senior citizen, pare.
ado mo't tinabati dito insangpot ni uncle mo a fried chicken. Anya nga ta, no mapan mo mo't ikan dagiti baro akaaruba tayo. Yawan na. Imay ngamin nang tad iti pansit. Isungay kan tayo mo ta. Masaya aga makaruba da kita. Martina ka no tinagan na. Kasta ka di. Panagkunak, single parent. Taanak na laeng mo't ka no kadwana. Oo nga ta asawa na. Diya ka mo mabainak mo't amang damag. Nagkapuamil, Ben. Di ta karubang ka. Hindag ko dyan nabati tayo, fried chicken. Nah, apa yung ikan nyo na kita? Ay agruam da. Imay mo ngamin nang tadi ti pansit, Uncle. Uray. Narigatan tiyag talag, uray ka arubam. Uncle, nakitam ko nga ni Manang Martina. Nagpintas siya. Kasla artista ti ruba na. Apay kumano na pintas. Ibag pa kaklang, Uncle. San ka day, amahilig kay ti atidog tibok na babae. Nagkuna. Isumat ti bagbagam iday. Kayat mo nga sa waag ka longhir tibok na babae. Awanin iti panunot ko ti makiasawa. Na, ang Uncle may bagam ti kasta. 55 mula ang man. Ha? Narigat ti makiasawa ita panawag. Nanginam amin agagatangan na yun. Awan ka diti trabahong ita, Manang Martina. Day off ko ita. Isumit lagayang maglablaba ka. Wan. Isuti may saan nagayatak nga agyan dito'y lugar yo. Tada paglabaan. Aywan Manang, kun ado ti danong dito'y gripo. Hindi nga min nagapuan may ay na. Problema ti danom. Mabalin matkit diti sumakdo iti danong. Iparikot, awan ti sumakdo iti danom. Tagis eskwela kagkaro dagiti anak ko. Nilakay mo ngay Manang. Ay na, awanan nila kay ko. Pimusa yan. Nagkas ang mutin Manang. Isuadwa kami laangan iti anak ko nga agbibiyag. Mayat sa. Agbagay kayon sakit dikin ni Uncle Berting. Andiya? Ay, awan ka di Manang. Joke only. Sige, aglabatang. Nagsapa ka man ang nakaring, Uncle. Wait na mapanak ag-jogging. Mapanak may jibang kag, Uncle. Tas ka na masapa ka mapanagbura si tibunga tayo mulak anatag. Dayan, takalpasan ti panag-jogging ko. Umayak to ijibangkag. Oo na, Uncle. Sabado ita. Mabalin ka atulungan nga agburas. Sige, Uncle. Tapno nabibiit ti panagburas. Apay nga itawan mo't lang ang ti lumabas at tricycle dito'y waiting shed. Maaldawan ako na sumrag iti trabaho. Sabay ano ti customer ko ita. Ay, unay kamatan! Dumungpar ka pa imat! Ha? Di mo ayakit kita nga dati tao dito'y igid ti kalsada. Pasensya kan ading, ta medyo nasipnget. Di ka nakita. Niyalakit din, ta saan na ka nakitan? Pasensya kan. Di ka kadi agong ungit tani, nakasapsapa pa eh. Maperdi ti aldaw mo. Sige, panawar ka pa eh. Sorry ah. Agasum na kita nga ilako taka-anakan. Walang Uncle. Adaw, tinaburas na bunga tinatay. Ay, bumaknang tayo adagos no kasta. Walang Uncle. Ne, apay da ito'y naisinaan natin dito'y. Iyawid ka di da ito'y. Saan, Uncle? Itag ko tayo takin ni Manang Martina. Diyan baro akaro ba tayo? Nasayat ah. Nasingpag namin ni Manang Martina, Uncle. Namamong ka din. Saan tay?
Makita mo kumanggal. Ay no, nagpintas. As laki di agbagay kayo. Anya, ay agtal na ka man, Melvin. Kunak batin, jak kaya atin ti mga asawa. Balo gaya ni Manang Martina. Kaya, anya ko maita. Angkay, mayat siya no agam amukay wa. Sanap nga interesado, Melvin. Awan iti panunot ko ti aram-aram. Apay ngay. Kalat ba't na maulang wak angkal? Nay, apay ngay. Mapan ko kumaitad da ito'y natangkin ni Manang Martina. Siya kun ati mapanmang tad. Sige, angkal. Asidagmat na ang ti boarding house da. Wala, yawat mo kanyak ti supot. Siya ti mapanmang tad. Adto'y, angkal. Maudin da ito apa nagtuktok ko. Mawan pa yung mangilukat. Yawit ko matla tinatang. Amang ano, awan da ita. Sino ti? Sika? Si Kamot? Si kagayam ti ibagbaga nagiti kakaanak ka. Akaaruba may ngagnagan iti Martina. Si Kamot di bagbagada. Nga angkel da nga agnagan iti Berteng. Berteng? Ay, excuse me. Bert, ti puno anagan ko. Kan, umay kula itad da ito inatang. Nga ipapa itad ni Melvin. Agyaman ka. Nagsisingpot at talaga nagita ka anakam. Nakaanos da akaaruba. Na, apay nga isudala ngay. Kaya't mo asawan, sana ka nasingpait. Kalpasan adinong parnak iti kalsada iti bigbigat. Nagsuri akmatan kan ka. Kawanlatan na. Thank you, dito'y natang. Sigon iti istorya ni Manang Martina. Agtrab-trabaho ka no kaskok iti restaurant ijay ili, angkal. Diyak pa napadasan tinapandangan ijay. Padasa ma, angkal. Naimas ti luto da ijay, kun nalakapay. Ay, mapanak tuman. Agam-am mo kayo ka din kini Manang Martina? Medyo, Napintasan niya, angkal. napintas aya. Kas lang at Kastila ti rupa na. Nagtangos ti aguna, kan nagmayat dagiti matana. At, diyak unay ming-ming-mingan. No kayat mo, iyam-ammo ka na imbag kan kwa na. Saanan? Anya, gapok. Siyempre, tanong ginusto kayo. Ay kat mayat tagpada kayo mat a single. Nati ko ng pari Berteng. Ilibre na kiti pangal daw. Ay, adamok a restaurant a panganan. Ay, data ati kayat ko. Isungan ka paandaran di motor mong taintan. Naka-time out ka ka day. Wala. Ay, sige, urayan na ka rin. Tama para ag-time out. No, tikin mo lang pare. Naimas gayam at talaga tinuto na dito ang restaurant. Ay, aguray ka pare. Abay pare. Anda bala ti stapler da ito in order ko asidaan Aya, sapay bulalo na ita. Ay, bagtajak na tilmon. Sas, operasyon ti pagtinag nun tilbon mo na ito pare. Ay, paayabak man di cook. Saan pare? Sa mo anatil mo? Agasam nga ni katinda mo, Jeko. Panunutin mo at pamilya na supsuportaran. Ay, sana mabalin. Paayabak. Nagloko ka talaga pare, Berting. Uray lang makasangsangit, Jeko, ka nagpalpalawang pima. Ijay gayam at talaga ti pagtrabahuan na. Amom na dyan, babae? Kino karo ba may? Itapay pa lang ang pinayabam. Kahit pula siguraduan, nupod mo tinamuak nga impormasyon, may papankan ko na. Sa bagay,
Ano nagiti peke itapanawan? Anyan makunam. Bagay kami. Apa, kurso na ta. Sa bagay, napintas pa rin. Bagay kayo ang kalpasan day dyan nga inarabid mo. Kaya tinang kangatapay. Naimbag Arabi, Martina. Flowers for you. Kalpasan a pinabainan iti sangwanan ti busko? Umay ka dito'y amang tad iti sabong? Ay, sa anak basta-basta ang maalala iti kakasta banag. Isungaron ba Maya, tapno dumawatak iti dispensar. Pastrakan ako na. Ay, saan? Saan mo nga ipapilit? No di mo kaya't agayabak iti pulis. Pulis? Ipapulis nak? Siya ka mga ayatkan ka? Anyat inbagam? Kunak, ayatan ka. Patyanak ko ma, Martina. Nasaya ata si Mangput kan Melvin. Rabin, kat ni awan pa ni Uncle. Kaya apa yung mandanagan ka nga eh? Siyempre, saan ba't amarabrabyan ni Uncle Bertie nga agaw-awin? Nag-text ka niya. At akano dita boarding house ni Manang Martina. Adda dita? Anya ay kararamigan na. Nya kalaga din na yung bakit. Kaslasang kamay. Ang nagpapaharom ide. Ha? Kaya't mo asawan? Napanagaram ni Uncle Berting? Iso nga saan ka madanagan? Nasa mabuting kamay ng Uncle Berting. Kunakon kat. Agbagay dakin ni Manang Martina. Mayad mo ta. Tapno saan nga umadayon ng Uncle Berting. Kaaruba na. Imaasawa na ko naman. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasalitaan ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anyalaki Dane. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Sangaribo, 2,000. Oh. Ano dito bilbilang dito yung silid tabakay? Di nakdisturbon nga bilbilang. 3,000. Ipautang mo ka di dayta kiniligaya. 5,000. Pautangan manan dayta akabsat mo? Kasapulan na nga rod ka no. Kaano na bayadan dayta? Inton umay abulan ah. Inton agpawit nila kay na. Kat kasanungay mo dayto yung kusina alabayagan nga ibagbaken ka. Akasapulan ang matarimaan. Tanay, agtagtag kan panagtutudo pa yun. Ay na matarimaan to ah. Inton makabayad ni ligaya. Kat kasanungay dagiti utang na idigin ka. Pampaminsanin nanton abayadan. Bakit? Nagaramig kayo kumaay iti kasuratan. Tapno pinirmaan nyo adwa. Si Kamot. Kasapulan pa'y ayati kasuratan kat agkapsat kami mot. Lumalagip ko. Nagadon ti karina idigin ka. Abayadan na dagiti utang na. Saan mo ka nagbaybayad? Mamaminsan to ka nung road. Ay agore ka. Tay nakitad day ti utangan na kwarta. Sigurado ka abayadan na dayta ah. Agyaman na kamanang tapinautangan nakmanan. Mala, agawid kan. Tasaan akayat ni manong mo apautangan ka. Madlaw ko nga rod. Di nakpay kinaskasarita dito'y salas itay nagkita kami. Ado ka nung aminin ti utang mo asaan mo abinaybayadan kanya. Wan nga rod manang, mababaina kun ka. Malaing kan, usaram day ta akwarta apang rogyam iti basit a negosyong. Wan manang, tanarigat timang namnamala ang kinilakay ko ijay abroad.
Nagawi doon, niligaya. Wen, nagawi dun. Masayaan, bay. Kunak nung mangal daw pa dito balay. Ay kat mabain mo't na. Naglaing agutang dito kabsa mo. Di na maamot agbayad. Ay na, agbayad to ka di. Maruwaman. No saan nga agbayad, inton umayabulan. Siya akong timapan mang singirkin kwa na di balay da. Wow! Napundumanan itila ko dito kantinam ama ng ligaya. Wan, ta pinautangan nak ni manang ko iti igatang ko iti lako. Nagsimpot ni manang mo. Talaga mo ta nasingpot ni manang ko. Maminsan lang amang ibagaakan ko na, wan, adagos. Agda ko mamat kas na manang ko. Tila ang asawa na ti Jack kayat ti ugali na sika. Apay ay manang. Inangarod kayat apautangan nak ni manang ko. Kas na ka di. Tunggal mapanak ije balayda. Di nakasarsarita. Pulos adinak isuman. Ay, nagsuplado matan. Unamot ni manang ko, Jack kanulatan pampansinan. Tatalaga nga daing imot na. Kontrabida day taabayaw mo ano kas na. Ano gamin ti kwarta na? Tadakkel ti sweldo na ije pagtrab-trabakwan na. Ay, nagmayatan no kas na manang. At damot trabaho ni manang ko, dakdakkel ti sweldo ije bayaw ko. Nagswerte da no kas na. Isuan ni manang ko, ti kanayon nga asitgak, no agkasapula na. Iso nga rod ang nagswerte ka na addaan itinasingpot amanang. Saan nga amin, kit addaan kasta kasingpot akabsa. Lakay, saan ka unay amangan? Kontrol ang ti panlangan mo. Kontrol lang ay bagbagam. Mabisira nga ron. Ay na, ibusam-samot amin nun ngayon na po. Iyawa mo man pwede to si Dan. Di tabati kahit ko. Ay na, nagdakil lang nga rudan tatyan mo. Tabapay lang ang tikayat mo. Iso tinaimas nga ron. Na, inwalin mo matanda gitanatan nga insagpaw ko iti inlutok asidaan. Yakla kaya ti bulbulong. Si daom lang da kita bulbulong. Apay nga min alala ko kam iti bulbulong da iti siday. Kat amamot asa anak ama nagsiday iti natin. Kat, day ta tinasalunat. Inapoy pa'y bakit? Ay, Houston, nabsog ka una yan. Na, asino ay tigin matang day ta sangak kaban abagas nita. Sika. Kat, iso nga ron. Iso nga pakananda kiti gusto. Ay, saan? Houston, tikinan mo. Babet, biro ka man no ayan ni Dadim. Amangan no napan manan naturong. Katkas jemot namin ni Daddy. Numalpas amangan, maturog adagos. Ingka biro kan, tano makitam anak katurog. Ayaban na. Wan, Mami. Mahay blood tukit din day tatao. Ni Daddy? Mami! Mami! Ha? Andiyan tayo dyan. At nagubat! Apay, Babet! Ni Daddy, oh! Agasa man day tanga aramid mo alakay. Anya ay ti dakis nga aramidag. Maturugak lang mo dito likod ti balay ah. Kunamot ngamin ni Mami nga ayabak. No makita ka nakaturog. Ay na, una yan. Mahay blood ka. Nagado lang arudin tikinan mo a puro taba. Ita, maturog ka dagos. Kailan nga rin aramidag? Ingkagabyo ng jemulaan mi itinatang kini Babet. Sa dino? Kat di talikod ti balay ah. Sa pa nagputo mo't? Alaing kan, Daddy. Naskan nga agpalingat ka. Saan ka pumada Daddy classmate ko? Ana atake. Gaputa turog kan manganlaang ti aramiden na. Nangag mo. Linikturan na kanday ta anak mo. Ala, bumangon ka ditan.
Wanan. Ayan na nga yung chinilas ko dito eh. Bayan ba kahit tayo makasweldo ak iti dakal? Mangipaw itak iti pagbayad mo kung manang mo. Ay, rumbang lang. Tamababain akong unay kan kwa na. Di kagbain bakit? Puskulong pa'y day tarupam, tagbayad tamay. Daig ta nga ro, ti inkarik kan kwa na. Agam day nga ro asawa na, tinagalas ti ugali na. Dandan ni saan pa yan nga agpautang. Ni bayaw? Wan, kanayon nga agkusilap kanyak numapanak ije balayda. Magbayad ka, di nakanto ko sila pa rin. Talagamat kat, amabain ako nga umutang kinimanang ko. Ay na, agan anos ka ka di ba kahit? Makabayad tayo niti mabiit. Babet, nagabyon nga tan ni Dadim, di pagmulaan tay tinatang. Diyak amo nanang. Ingka man kitaan. Tanunalpas, ayabam, tagmerienda. Wan, mami. Ha? Daddy? Ay, agrain ka, Daddy! Agrain ka! Ay, nakaturog kayo matan, di po ang timangga. Mga katurturo ka gaya. Kung ni mami nga agabyon ka, ayan na nga tinagabyon mo. Madamdaman ton. Nagputo pa lang di panahon. Paggabyo ng dakit eh. Anya nga i-report ko kini mami, analpas yu at trabaho yu. Babet, agulbog ka maminsan ah. Anya nga ibagam. Ibagam amalmal pasa ko no. Pulos mat nga rod adiyo pa'y narugyan. Oh, anya ngay. Nalpasan ni Dadim ang naggabyon. Mabalintan amulaan inton bigat. Kwa. Oh, Babet. Kuna ngamin ni Daddy, nga agulbudak ka no ura italaang. Anya. Nalpas nan no sanpay. Awan pa'y narugyan na. Taping awan. Anya tinararamid na. Nasangputak nga agur-urok ije po unti mangga. Manan? Ay, una yun day tao. Kaab-abay na, di gabyon na. Puro natang tisidaan. Ah, tapay puro natin. Amo matasana ka manag natin. Awan igatang ko iti karne. Nay, apay nga awan nga. Inted kumaking ka di buo asweldo. Naibusan na, pinagbayad ko iti kuryente. Anya, Internet. Jay danom. awanan na bata pulos. Pangalawan slangan, dagiti ubing tinabati. Diyan po utang mo kiniligaya kapsa mo. Binayadan na ka din? Kwartak jay impautang ko kankwana. Dagiti nga impapautang mo itiking kwa na. Mamaminsan nan tungarod abayadan. Naskan abayadan ng atan eh. Natungan tisidsidan tayo. Anya tayo? Marigligat? Hay unay kan, nakaririri ka. Anya kalakit din aya. Italaang agsida ka itinatang. Singiram da taligaya. O may tagbayan. Agsakitak no natang tisidaek. Ad-addang agsakit ka, no puro karne ti sidsidam. Bilibak man kan ka man ang ligaya, umad-ado tilakong. Kat agipaw-paw it nga roon ang nilakay ko. Mayatan ti trabaho na ijay abroad. Wan, so ngay nakman kigtutan ni manang ko. Ha? Kiktutam? Wala, kigtutag, tabayadak amin nga utang ko kankwana. Nagmayat mo't apa ng kigtot daytan? Ay, wala, naidumduma pa nagkigtot. Adda kumamot mang kigtot kanyak iti kastan. Apay ngay, tawan pa'y mo't ni Dadim. Nag-overtime damanan ah.
Amangan no nag-overtime manan iti inom. Inawis manan dagiti kukumpari na nga ginumda. Aginumpay laang ni Daddy? Naglukmag lang arudan. Nagdakkel ti tiyan na. Agsigarilyo pa'y ko naman. Isungarod ajak kayat. No adda dito'y unag ti balay. Tamaangot ko ti asok ti sigarilyo na. Ne, adda umaw-awan. Sino nga taday to'y? Mabit lang tasong bata. Hello? Anya? Nilakay ko? Naatake? Juan! Sa dinong ospital dayan na. Sige, umay kami adagos. Manang, awan ni Mami, tita. Sa di no tinaparant na. Napanakinita ni Daddy di ospital. Aniya? Apay, ano ni Daddy? Naatake ka no iti trabaho na. Aniya? Isagsaganak dagito'y ipankumat iti ospital, anti. Ay sumurot akon kan kababit. Awito kon dagita daddo mga alaam. Kinarawat mo. Kunada nga min abawal ti tabakan ka. Ngam ipilit mo lang tati agsida. Dinak maungtanin na. Dadanya lang aron na tayo. Agasam ta soft drinks ka payla a soft drinks. Sigarilyo ka, sigarilyo. Dayta, tinaganap mo. Bayan, nagbalbalik akong bakit. Surot akong di imbaga dagiti doktor ko nga healthy lifestyle. Oo, para makita. Di mo tupay ngamin kayat ti aglingot. Anya kalakit din ay. Manang, kumusta ni Manong? Dayta, imbag ta saan anapurwang. Nadamag ko kini Babe, tinapasamakan ko na. Ita, umay kakigtutan. Anya kigtutan asasawam. Dito Na, anya dayta iyaw-awat mo kanya. Nabalkot mat iti papel. Kalukatam ngamin Na, anya dayto'y apanang kigtot mo kanya. Kwarta mo't ligaya. Bayad ko kadag iti utang ko kan ka. Utang ko kada kayo kini Manong. Lakay. Anya nga itim ako nang. Nakabayadan ni ligaya. Maraming leda. Mano amin, ligaya? Ay kat adda matilistaan di tamanang. Dagiti inutang ko idipay. Adda tigatad kano kaano nga inutang ko. Aywan, nakita ko na ito listaan. Aywan ka. Kwenta man na lang bakit. Ang mga noda kurang na. Agtal na ka man, binayadan na kalangarudan. Sumanao ka pa'y laang. Saan ang nagilis-lista ni Manang ko? Agam siya, ay naglista. Kumpleto, day tabayad ko. Ay naagyaman na kan kaligaya. Talaga ka sa pulak ti kwarta. Tamakita mo tinapasamak kin ni Manong mo. Wan Manang. Agyaman na ka, iti panang kigtot mo kanya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasarita ni Tibiyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Dinaw! Apay adi ka pa'y lagrain dita. Anya turasan? Main-initan ng dita muging mau. Ada ka pa'y laang dita nakauldag. Unay ni Nana nga ya. Mag-agsapahan man ang agong ungit. Ay naapo agrain kan kunak. Ay na! Kasano nga min progreso ti panagbiag mo no kasta ka. Ay naapaw. Dahita ko ti problema dito Pilipinas. Sadot dagiti tattao. Isu nga awan ti lulong awan ti panagbiag da. Ay, ni. Malasing ko palagayam. Yatagtama nung... Ne, adajay! Umarakiyat na kita itarakan mo naman, nakaringdan. Hanggang saan pa'y anak kare, hindi akin tarakan. Ay, unayan! Okay na, Nanang. Ay, napaw!
malipay nga ado, ti manggag mo asao, sakbay nga green ka. Ay naapaw, ugali ti sa dugday ta. Ninanang mate, kaslakay lang naka-loud speaker. Bigbigat na kasta kayo. Dumadahil kayo, tibigat. Ay, nalabos ni nanang tatang. Apay ka day, dinaw. Kasano? Ganda talagong ungat tunggal agsapa tararamidan na. Ura agsapa, nakadado ti sa una. Ay na, maawatan nyo ka din ni nanang yaw. Kaduan ka na iti babae, kasta, ti ugali da. Naimbag pa'y na anti John niya. Tasana kasta, natal na. Ket, day talag tugtugawan, der aramiden nyo dita. Awan man lati kunayo, nga aramiden nyo, ti mabalin nyo nga aramidan, dito'y unag ti balay. Ha? Oh, itaan niyo tatang. Mangrugi man ay. Hanyang agpaisa. Makauman ay itang ugali na. Ay, Ay naapaw, nalpas ko amin na natrabaho. Awan pa'y tinalpas yun dita, nga uray maysa. Uray dita agsagad na kuma. Apay, asino tinamnamain nyo nga gunay? Siyak akanayon? Ay nananang. Payan nyo ngamin dagiti daduma trabaho ah. Urahin nyo asyak ti mga ramid. No agong ungot kayo lang, tunggal ag trabaho kayo. Anya laki din. Apay dino, sinermonan na kamanan ni Nanang? Ay, amupay kininanang. Anyan ti kasta, tunggal agsapa, manggag ti sao ni Nanang ijibangir. Kasla agong ungit ka na yun. Day taro ti diyang magustuhan ng ugali na. Pagparikutan namin. Parikot na ti panagreeng, panagpakan iti manok, panagsagad yun amin ang... San pa'y nga roda nagbaliw ni Nanang ah? Kasta mo ti ugali na, idi saan kami pa'y asimina iti pagyanan. Ay, naimbag ka da kayo mana. Tanaisina ti balayon. Saan kayo matutulang iti loud speaker tong galagsapa? Ay, anya nga rod ngay ading ko, talaga akasta. Aganos ka lang ah. Apay manay, ngayon ruwaryo na ito itugaw ditoy. inusar da itay, na nagpainit na gito'y da. Kahit kastoy nakadilatan? Ay apo, no sa dino tinang idiswan nyo, baybayan nyo? Di yun ako naman nga isirrekyo manan, di taunag tibalay? San abali ata, mausar manan inton madamdama. Ay naapaw, day taa ka na yun ti aramid nyo. Irwaryo dagiti irwaryo dito'y balay. Inton kwan, siyak ti mang sirrek. Apay, panagkunayo ka de, kat sa anak ang mabambanog. Marta, Apay, pagbalinendak ang makina, asyak ti agisirrek iti irwaryo atugaw, baso kanaminan. Apay, anya to sar dagita imayo? ay, Nanang, nalpas ka din ti panag-spits yaw. Anya? Kumay kayo gid din nanang tatang. Mangantayon. Huston, dito panagarmalay tiyaw nanang. Kapay, hindi ka diti pagapapaan niyo. Itasawa man ako. ay, awan may tatang. Kapay nga raw na itong galagsapa. Mangagkutipukaw na dito balay ko. Isukay malatiwa ka. Nakunak noon na hindi yung pagkingkinawatan. Ay na, pasensya kayo, tatang. Talaga akasta to, galit na asawa. Hindi pa'y asawa may akasta. Na ito lang nangarunan na itang ugali na. Nung rinugyan ng tinagsaw. Awan preno na. Loudspeaker nga raw, tatang. Makauman o daduma. Ay na, sana anak ko. Ano sa matasawam ka nga raw? Talaga kasta. Tunggal tao. At dati na dumdumang ugali na.
Saan tayo kagaro na perfecto, anak ko? Anya laki din na ya. Ay, di ka mangamin unay anariwawa dito'y balay bakay. Nang ronan no agsapa. Anya? Di ka ngamin may bibusan ti ungit kay. Tunggal agsapa, agong ungit kalat kan. Apay, panagkunam ka di kat mayat na ita. Ay na, kasano ajak agungat? Nagalas tumag ngamin ti aramid nyo. Anya, tada kami pa yung dakin basal. Isumay, no kumangamin, amuyo ti aramiden nyo, sa anak nga agsao. Angam, saan mat? Tamasapon nga ibaga amin nga aramiden nyo. Ay na Marta, damat ti sintido kumun may. Saan kami na masapol nga ibagam amin nga ramiden may. Ha? Kunam laday ta, Kita ang manday ta Marta. Gaputa day talag pukpuk kaw taramid mo tunggal agsapa. Imay itay ni tatang. Gaputa ay pagarup na nagsinsin nung bata. Hala, hintay sila'y kadaramiden ta. Anya? Ay na, daytoyan, ti kunkunak kada kayo. No sa dino, tinagibusan nyo iti kape, iso ti pangidiswan nyo iti baso yo. Ibalang yulangan na gito'y baso! Loudspeaker man ay, nainapaw. Anya ti kunam dino? Awan na nang. Si kamanan, tinagidiso iti daytoy, anya. Siguro hindi sum daytoy. Amom lang nga rudo na bubuungan daytoy abaso, idi sumpay laang dito'y lamisaan ana nga to. Kasanon nga, no itinagdag iti manok, kat mabuong. O apay, adda ka di paggatang mo? Ay nanang, sakbay nga agungat kayo. Panunutin nyo man anay mbag, ti pagungungtan nyo. Anya? Tasakpay laang ba, ti pangibaga ami di kasta? Kasano, kitbigbigat, nakangiwiwat kayo manay. Abay siya ayatin ang idiso dita, baso dita. Kahit, asino nga rod? Alangan mo't asya. Kiuan may, da kayong mata na gananang. Anya? Agkap-kapi kang itay. Kitrinumwal kayo. Iti inibos yung ti kabiyo, indi suyo di talamisaan. Kitnapan kayon, ije umayo. Anya? Wala nang, iso aday tabagiyo mismo, ti umtan nyo man. Anya? Kumare. Apay ka de, Mare. Pangaasim man, tadi mo unay pigsaan ti pukkaw mo, iji balayo. Makigtutak nga no dadumakat. Kunaklakit din no anya ti ipukpukkaw mo. Anya? Wan kumari. Kaslamanin idi na minsan, nang kungagpukpukkaw kayo. Kunakit di ano agpapaarayat kayo. Kat ididanggag ana imbag, ay na si kamot gayam ngagpukpukkaw. Baso, lamisaan, kaslakon ko na. Ay alawan, Mare. Ay pasensya ka kumanway. Ay, diyak namin malapdan tigiwat ko, no kas jay, no maminsan taan eh. Ta nalakaak ngay, nga agong unget, Mare. Ay, makitam na ito nga rabbit mau si ka, Marta. Gapaw iti panagniwat mau, malalar magayam na giti ka aruba. Ay, kwa. Kiti sumay, di mo ka dinawatan na giti imbaga ni Marini na king ka. Hay! Di nakman ngamin pagungungten. Ay na, sika, tiyan na dayta, Marta. Gaputa uray basit labanag, pukaw ditoy, pukaw ijay. Alawan, ambo. Alawan. Ang balbaliwa ko. Rumbang laing, Marta. Di mo urayan na mauma kamay, iti dayta nga ugalay.
kastoy, nakarugrugit ti datar, kaslawan ti bumalay, tawang manlangon ti agsagad. Nagsagad ako mo itay nanang. Nalpas nga minon dahi ta nasagadan. Apay, sagadan nyo manay. Kasano nasagadan? Kati, di ka makita, nakarugrugit may. Ay nanang, makauma talaga dahi ta ugali yaw. Nagsagad ang ngarutin, agungad kayo pa yung lahay. Apay, anyaya klase ti panagsagad ti kanyaw. Diyan makuskusan na simintaw. Anya? Tasumumbat ka pa inaan? Kasano, itkanayon kayo kasta. Nung nabannog kayo nga men, bayan yun dagita, tada kamin ti mangubra. Saan aday tatrabahuan yun, ngam agungad kayo may. Abay, saan kayo pa'y anabainan iti imbaga ni nanan nena kada kayo? Anya laki din na tayo, kani bay? Apa yan, nanang? Agluluwa kayo, mat. Awan. Ay na, ibagayo kit din, nanang. Apay, ada ka di parikot yo? Ay, awan. Na, nagunag-ngut day ito na sinaay, nanang. Apay nga minaya. Ay, ako. Jacob Satyo, kabailan na ko na sumba-sumbatan. Anya? Wen, iswa, nasakit tinakam ko. Ay na, amangan no nagpukpukaw kayo ngamin man na nabigbigat nanang. Ay na nanang, sardengan nyo ngamin ng dayta nga ugali yo. Isuti sana kayat ni Dino nga ugali yo dayta. Naka-loudspeaker kayo kanwa ka na yun. Anya? Sigurado kayo kadi, kaya't yuti umyan ije balay da nanang, lolo? Eh, way na pa ako. Sige po ta. Maburyo aman nito may maysa. Ay na, ang mga no di maanusan ti ugali ni nanang, lolo. Anya? Uy, lolo. Amoy umot ni nanang, nangiwat. Uri ag-agsapa, day tala agpukpukaw ti amuna. May padasik lang nga po. Sano ka sa nagpaisaw? Agawat ang balata ko sa... Alawan nga rod, lolo. Ununaan kayo na. Jay ko na nga rod ni Dino. Loudspeaker ni Nanang Mi. Apay, asino manan ay tinangalay ti radyo? Apay ka di man nanang. San mo tangag sao? Ay na, asino ko matimangali ti radyo yung ay. Da kayo lang matimang susan. Ay na, amangan no innalayo manan. Amangan no nagdingdinggag kayo iti kanta. Kat di yun nalwadan. Sigurado, natinag yun na ito'y. Kat adda tinapirdi ijay unag na. Amangan no adda tinapugsat awire. Ay na, saan mi nga rot anak kibibiyangan day ta? Imposible Sana maan-ano da ito'y, no awan tinakatinag. Taipilit yung pailangan nga, dati nakibiyang nana. Sapay! Da ito'y katlaang ang tiliw-liwak, ijay uma. Agibus pa, ijay paborito ka drama, inton malam. Aya, Ay niya ngayon di pagdanggak. Ay apo! Careless kayong tumot nga men. ay na, saan kayo man asuman na o di tananang? Iyag yung man dito, takita. Abay, anya-ayati na idumaan da ito aradyo. Tauray la umasok da taagong nyo, iti ungit yaw. Anya? Sala tambot suma. Ay nananang, da ito iti bagbagak ka na kayo. Sakbay nga agpungtot kayo. Kitaan nyo pa yung umuna. Dito man, nakapigpig sa... Nana, anya nga iting kastam di no? Kasano kaming ngagsaw? Kadbaliktad ti baterya na kanya na yun eh. Anya? Nga kailangan kitin ay nana. Da kayo ti careless. San ada kami? Tadiyo kitaan nga umuna sakbay nga agunget kayo. Ay apaw.
nagtugaw kayo di tatang. Tasya ka, tagi da sariti ka ng tayaw. Huwag mga danak ko na nagsakit ito mang ko. Alam ba, si kang arudan ti agao. Way, nagtugaw kayo lahat na ditan. Ay na, nabanglo ti si Dain tayo Ayun, tatang, pinapaitan ko naman. Ni apay? Apay man na nabutak ti may sa plato? Asino tinangbutak? Ay nabay ampay day ta plato, Marta. Mangan tayo mampay. Sabay, daytoy, di ginatang ko, itinakangin-ngina. Ay naapo, di naman inalwadan daytoy. Apay, anyaya ti kaskas tayo amang mga anta ultimo plato ang ibusan niyo. Ay na, agtugaw ka kadidita, Marta. Mangan tayo pa'y kunagtumay. Bayamon day ta plataw, taadumit ti plataw. Ay na, maibos, dagiti kagawaan tayo dito'y balay, no kasta kayo latan. Careless kayo amin akong kunakon kay. Ala, Marta, ambo, ituloy ti makan. Agawad ako. Kaya, ay mangan tayo pa'y atatang. Yanin! Agawad ako. Sa di balay ko ti panganak. Hijaya ko nga makaan. Mala, mga gantan. Kwa, tatang! Makikam day tangarabid mo si Marta. Pimanaw kang ngarutan ni tata. Dalabas kan tubang gabain. Ay, Uray ti sango ti lamisan. Agungungit ka lata. napay nga may nabinitak yu ti may sa platong. Kasla ka lang mawawala ni ti plataw. Di mo lay lugar ti ugabaw. Kita man, pimanawin ni tata nga di pa'y nangan. Napukaw ti ganas na abangan. Gapota ungit kan tubang away. Ay, ambo. Agbalo kamot kumaitan, Marta. Kontrolam tugit mau. Kaputasan na nasayaday tang ugalim. Di mo kumaurayin ay nasa bali at tao ti mainsultaw iti kina-loudspeaker mau. Anyalaki din na yan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. At yaman kami, itingkay, Panang Tarabay. Rumi Barok, kabailam ka titag maneho. Uwan mo tata. Apay ka na eh. Sika man nga rutiyag maneho iti jeep ko. Ay katwan na tata. Ay na, agyaman na ka Barok. Naimbag, tamong tag maneho. Awan ko matimang imaneho iti lugan ko. Tsakon makapan iti papanak ko ma. Sagat napatig unay. Kabailak tata. Mapantayo nga rod ah. Waman nga rod Barok. Urahin nakbait tata. Pamapanak pa agpulas. Bakit? Nangiduli na may baro a jacket kong t-shirt ko. Adamo tita aparador. Apay, papanam ay alakay. Itulod ko kano ni Tata Abdom ni Jacintro. Ha? Uwan bakit? Awang kano nga ti driver na. Ay katuan alakay. Isupay titid na atangdan mo. Dahil tangarod bakit? Iso akayat ko adagos ah. Hindi dinamag na no amok agmanihaw. Ala, ingka nga rodan agpalas. Ang mga nor urayan na kamat ni Tata Abdon. Naimbag man dati murad ni Manong Romel amang itulod ka ni Mang Abdon. Uwan mo't mare. Ay, naimbaga. Tadi naman nun inbaga ang mabain. Saan mo't kumare? Mas daawak nga ron ta kinayat naman. Sa bagay, amuna, ani Mang Abdon ti Mang tangdan ken kwa na. Iso kinayat na. Ta amuna adakkel ti ito datangdan na. Siguro amare. Uy na, nalabos nga meng, tiki naman nagbabay ni Manong Romel. Hapay nga takas dyan.
Ay, Jackman amo iti dayjay nga asawak, Mare. Aping agkatawa ka nga Ada nga rin tinapanunot ko, Mare. Anya ka di dayta, Mare. Mare, kasano na ka nga inarum iday. Anya? Amaw, maburiburan nak, Mare. Kasano na ka nga inarum? Kasjay mo, tama nagbabain na unay. Ay na, Mare. Secret mi matan aday jay. Da kami laang ti makaam mo. Mangan ka lang, Rumi. Di kagbabain. Sige lang, tatabdong. Sige lang ko na. Ngam nagsardeng kamot na namang mangan. Nabsuga ngamin, tatabdong. Ay na, kapoy kamot gayam amang Rumi. Tatabdong. Ay na, sapay nagaduti in order ko makan. Uwin nga ron, tata. Sikam tumot ngamin, Rumi. Di kakit mangan amangan. Nabsuga mo ngamin na talaga, ha? Tatabdong. Mala, damagan taman. Numabaling nga alain tatagito'y saan ta maimos. Taiyawid mo, sayang nga. Ay na, nasaya at mitay paawid na kanya. Sapay na imas na gito in order na makmakan. Nagadumot amak makanday to inyawid mo lakay. Uwin bakit? Saan miya na ibo si restaurant? Ay na, nagbabain ka man siguro. Ay na, kasano? Kitbak nang di kasangsangok amang mangan. Ay, sika talaga lakay. Awan ti dakes na, gaputan na bayadan mo. Ay, oray pa. Mababai na ka mga ni Tikando at ti tao bakit? Ay na, sika talaga. Jack am mo, no apay akasta ka. Pare Rome, sige. O, meron ka ba ita? Saan na ba ito? Sagpaminsan mo? Paray. Ayun na, di ka nagbabayin. Saan na ba ito? Datalayan. Ay na, kasla kayat kung agkanta, nagsala, paray. Ay, agsala ka na tayo, pare. Awan titakas naman. Ni bakit ko? Oh, ni bakit ka? Di na pa'y amote agluto. Ay na. Singer ka magayang, pare. Talaing ka nagkanta ka nagsala, pare. Ay, silang may paray. Ayun sa. Ni bakit ko? Oh, ni bakit ko? Pare, Ah. apay nga aglamos ka ba ito, pare? Ay, pare, usun ito, tay. Nay, nabarate ka na yun, aglamos ka ba ito, pare? Ala, partakam ti magnasi ka, Romy. Ay, sikamot bakit? Partakam ko na. No di mo kayat nga ibaot ko kan kada ti panaw nga imat ko. Pinagbalin na mo din ano ang bakit? Asa plitan no, di sana magna. Kunak man naman nagbabain ka si ka, Romy. Nga mangibabain ka mat gayang. Ha? Managbabain ka. Nga mangibabain ka mat no nabartag ka. Ni bakit mo? Italangan na barta ka. Kita do pa di sa umay. Asino tinangibakakan ka? Nga inkaagpok kapukkaw iti kantam ijay asilang? Uray ko mano, di ka naglabos nga agsalsala. Ha? Di mo amot inaramid mo, Romy? Apay, nagsala-sala kaya ang bakit? Kita manday ta. Di mo amot inararamid mo itay. Kat no nagkankanta ka. Idi na uma ka. Nagsala-sala ka. Ha? Kat tidakas na. Idi nalabasan ti bartak mo. Ay na, naglabos ka matan. Naimbag ata dan ni kumpare Makarlo. No awan da siguro ay na, jaklam mo. Bakit? Ay na, Romy. Jak amo ti sawakan ka. Managbabain ka amang ibabain. Ha? Kapsa Tremi, at akatini Carlo. Way, nadamay, kapsat.
Ay na, nasaya at mata na rin na, kapsat. Apay ka day, kapsat. Damagik man o kahit nak nga imanihuan inton bigat. Ay, njak laabaw, kapsat. Agam, saan ka day ani Rome tisigod nga ayabam. Wen kapsat. Ngam nalabas mati kinaman nagbabay na dahi siya lalaki. Ha? Hey, kas jay aya, kapsat. Wen nga ron kapsat. Mabangnas ti katay na. Tapulos, saan nga agsasao? Agsao man, ngam no at dalaang ti damagam kenkwana. Ay, kastaya. Wen kapsat. Pati nga ron numangmangan. Karsila di na nga ngalin anay bagtikan kanan na. Anya? Takasano, kasla talo lang nga minutos ti panangan na. Ay, una yan. Nalabos mo't akin naman nagbabain daytan. Ay na, nakunamon kapsat. Iso ako na ka ni Carlo ti kasarita. Tayo so ti kuyuga kintong bigat. Sagad, long trip dahi dya biyahek. Alawain kapsat, bayam. Ibagak to ken ni Carlo inton makasampay. Carlo anak, imay itay ni kapsat abdon. Itaman pa ngayon may nanang. Adala ngamin ni may na imbaga, anak ko. Ha? Inbay na kayo ng inaram, nanang? Ay na, inaram mo da sasawam. Kunok lagi din namin na kayo inaram, nanang. Awan mo tidakas na kumakait. Ay, utro ka talaga. Tal na ka man si ka Carlo Imay, tao may nakakanudamagan no kayat mo ti agmaneho intong bigat. Imanihwam. Ayan, nanang. Ibagbagak nga raud. Anya kalaki din aya. Mayat sa agpaiso Ala, awagam nga raud no kayat mo Mapay ngay. Awan ayat tiwaya ni pare Romy, nanang. Isumatay eban na kayo. Di na kanong nga raud kayat ki Rome. Gaputan na labos ka na ti kinaman nagpabain na. Anya? Wen, isuasi ka, tinalagip na nga, yabad. Lakay, ingka man balay danana, Remy. Apay, anya ka diti apang kwalaan. Ingka man damagan ni Pari Macarlo no kaya't nakaatulungan amang tarimaan dito'y banyo tayo. Apay, at ka diti itang dantakin kwa na, bakay? Adda, Lakay, saan aparikot dayta? Una nga ron, mapanak. Baring kayat nang agpaisaw. Wan man, bareng malpas adagos dayto'y banyo tayo. Hala, uy, bakay. Nanarime, adda ka din ni pare Carlo. Ay, wine, adda ba raw? Ang agdigdigos pa, imay. Kasta ka day, nana. Wine, barok. Ala, umunag ka. Taurayom dito'y unag. Ay, saanan, nana. Urayik langan dito, eh. Umay ka pa'y agkapi, barok. Kan umay ka mga anay. Ada ti linuto ni kumpare Macarlo amasidha. Ay, sige lang, nana. Malala, ubay ka kidi, di ka agbabain baraw. Ala, uy, nana. Ala, umay ka. Mapit lang nga ron ta agkao ako, ay. Kanya, kababain, mate. Sapay ko, nagpanglo di si Day. Ala, umay ka kidi, tataag tugaw ka dita. Ay, uy, nana. Madamdama. Yan niya, madamdama. Aday tanay, nakagao ako. Uy, nana. Madamdama labit. Anya, malala, wen nga ron makamu ka. Day, apa na kita makmakan dito na misana, nanang? Idulin mo amin ang kita, makan Carlo. Apa na? Saan mo't anan-anaw?
Ay naapaw mangilawlawan day jay akong parem. Agasam, inayabak takunak amangan. Imunagmut Ngam, ay apaw, nakagao akon. Ibaga na kidi, madamdama, kunada kidin. Anya? Adaya ni pare Romay? Ada di tarwar. Ay ayabak, imunagmut Ngam ay naapaw, maasarak, tarimwar mulaang. Ha! Hay, inkuri naman na natin kinamanagbabay na nanang. Nalabas akin naman nagpabain. Ang no agbartag, ay saan mo tamabain? Ay nakta kayo mananang. Ala, gusto. Saan kayo magungay? Ala, inkakitikitaan dyan kayo mo. Inkakasaaw. Amaga no napatag ti ibagana. Pare Romay, handa ka manggaya. Pasensya ka na. Naguro-uray ka din na bayak. Ay na, sana bali paray. Ay, indulin na magaya man niya. Ayab da makan. Ay na, sayang. Kaya't ko kumatimangan. No apay nga min, nalaos ti baing ko ya. Paray, naimbag man tayo may ka. Ay, uwan paray. Imayak, damagig man no, kaya't mo ti may tumulong amang tarimaan di banyo may. Awan nga min ti matangdanan na daduma. Ay, uwan na paray. Kaya't ko atanay. Awan mo tinti pagtrabaho ka na duma. Ay, uwan man nga ro paray. Tanay, kasapula ka talaga ti kadwa. Uwan paray. Kahit kaano tamang rugi ay. Sikaman ka di paray. No kaano ti adawayam. Mabalin mo, inton bigat paray. Uwan nga ro paray. Ala, uwan ay. Urahin ka nga ro da. Agyaman na paray. Uwan paray. Yung sakbay nga gawid ka, uminom tamay paray. Ha? Uwan paray. Sarabali. Italaang man nga uminom ta. Ay, ala uwan na paray. Tanay, nabayag mo ti na jak, inom iti ara. Maray, saan ka di ba yan nagaw-awid ni Pari Rome? Saan nga rod, Mare? No napnapanan na nga tadayjay a tao? Ay na, Maray, di mo amaw. Ha? Kuno adda iji balay da na Reme? Kunak ano nagawid ay? Anya? Ay, madanagan ako saan anagawit iti kalman. Ngam naturog kayam ijay? Un Maray, naging inumdakan ni Pari Carlo. Kat kuna ni Nana Reme itay agsapa, ang nalaong usti bartak ni Pari Rome. Hindi pa ilaang Arabi ay. Isu siguro sana nakaway da niya. Anya? Ay na, talaga makaungutak iti dayjay a lalaki. Katamom ka day, Maray. Ala, nagsarsarwapay ka no ni Pare. Sinarwaan nang tay ulas ngayon no sarna. Anya? Un Maray, kun po, napaungot na ka no ni Nana Reme. Ha? Gapo ka di iti barbartat na? Ama nga no nagparnway pa'y iti gulo. Saan, Maray? Gapo ka no, yay-ayab ni Nana Reme, jay makan. Naggaupay na, wunla ka no awan ni Pare. Saan mat asim mangsango anangan? Anya? Ay na, talaga maasarak iti dayjay nga asawa. Nagawid ka pa'y lahang si Karomi? Ha? Bakit? Kunak man na umyan ka ije balay ni Nana Remy. Ha? Ay, si Kamoy, bakit? Talaga masurunak kan ka, Romy. Kunam mababain ka, nga mangibabain ka madgayam. Ha? Bakit? Apay nagbartak ka ije balay da Nana Remy. Imbaon ka, amapan makisarita iti tangdanan ta. Ngamday ta nagbartak kit, di tinapan mo inaramid. Ha? Ti kunam nga ta, katjak maamuan. Amok Romy. Sinarupay ti ulas ngayon pa